Utukan og mga maanyag makibibihag pa gyud. Pipila lamang ka mga hiyas nga anaa sa mga Mrs. Cebu Philippines pageant winners. Ugawa sa ilang kaanyag, wa usa magpawahi ang mga beauty queen moms sa pagpadayag sa ilahang advokasya. Ug unsa kaha ang ilang gustong ipadayag atong sayran pinaagi ining report. Kung kaanyag o kamaayo na ang hisgutan, di gayud magpaawahi ang mga bisdak beauty queens. Mapamiss man o misis. Bisan busy man sa ilang family life, wala sila magpauwahi sa pagpakita o kumpiyansa sa ilang kaugalingod. Apan gawa sa pagrampa sa ilang kaanyag, wa mawala ang ilang tagsa-tagsa ka mga advokasya. Cebuana beauty queens are really kanang naapagay more ba ikapakita ikabuga not only for the sake of the pageant but of course each of them has their own advocacies. Samtang ang kanhi kapuso host nga si Cheryl Pilayo Dacwa mapasalamaton sa iyang kadaugan sa maong pageant. Aside from that, nga kanang nalipay ko because I won the crown, I also understand that this is a responsibility. This is actually work yun siya for the entire year, no? Kaya we also, aside from the pageant, we also have advocacies. So, in my case, I have, ang advocacy nako is violence against women and children. Matud niya ang Mrs. Cebu pageant, sinugdanan pa lang aron makapadayag sa iyang mensahe alang sa mga kababayan. Ang 7 ka mga beauty queens mao na unya ang official candidates alang sa Mrs. Philippines International 2019 didto sa Manila. Uban ni Lian Sinculan ug Renante Quiñones, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.